Sita, chiquito, ta, chiquito, otoroyo, dito. Wirikisa, kay kiri. Uy, nangatol. Saan na, bay? Nangatol ka, bay? Nangatol lagi? Tugikan sa... Kuhan, ako nagpatik sa doktor. Kasi tanga pero huwa man na ulihan. Ah, herbal na na. Ay, ito, tambala na. Nay mo ha? Nay, ito na. Kini, oh, kini. Okay, oh. Tambalan sa pangatol. Magkanin niya man eh. Kita may namaligya. Ako, ikaw. Ikaw. Ako to eh. Kaya ako namaligya. Tambalan sa pangatol. Epektibo na. Nga, pila man eh. 150 lang, 150. Epektibo na. Mawain mo pangatol na. 150. 150. Na, okay na. Wah. Wala kayo. Nawa man na yun, epektibo. Epektibo na. Wala ko'y tambal na dili epektibo dili. Na, salamat ha. Okay kayo, sige. Ayo ayo. Ay, ano na? Nangiwi lang ko. Ay, side effect na. Kaya ito yung mag-apply, side effect na. Natay tambal na. Gusto ko tambal? Pila na? 250 lang. 250. Okay. Naman, balito ni mo? Sana ako? Tuloy ba mo tambal lagi na sa kanan. Ito? Oh, liga. At punta ko na. Dili. 250 lang. 250 lang. Gina side effect mangguna. 250 na eh. Imnon na, imnon. Oh, ano na? Mulang yang ngomong Ay, side effect na sa mag-inom. Side effect na. Pero natay tambala na. Natay tambal. Gusto ka mawa na imong pagkanguho? Natay tambal oh. Kini oh. Yan naman na. Kalibo lang. Nga mahal. Ay, Mahal. ano to? Ito yun na. Ay, dili. Oh, timura na. Epektibo na. Pila, yung kalibo? Dini piki. Ibo. Piki na. Sapon lang na ni mo, sapon. Ibo no. Nangatulong ko. Ay, sa effect na tayo mag-ikaon. Kalibet? Oo. Di ba na, makitambal. Balik-balik ka. Pag naman ang kaon. Anak na po pa rito. Hindi na po itong isang tuwan. Ako tayo nakatambal yung palit. Nakatambal sa bukol. Ay, ka na. Wala yan. Wala na. Ako na Ano?